Diya mga ga, oh. Akong trabaho ga mo ni pinakasayon sa mong buhok karon nga magigyan to. Upat ni mga pinakasayon. Pinakasayon na pinakalisod kay bato nga, oh. Di makaya ang bato ni ko. Bigyan ni maangat-angat na mo mga bato. Ito rin ko. Mga siniroda, miskarte na pagbuhok. Gikan sa igbaw mga 130 kalapad, 50 ana. Pag abot sila, umuha na mga wala na kalapad mga 20 euro o 50 na. Di na pareho. Isod na kayo. Siniroda, shout out sa mo noy, isang kauban karon. Gwapo ni siya mga edad sa ron mga 20. 20 yun niya. 20 ko nga. Bitaw mo edad ko niya ko. Ang bata sa kitaon mga. Pamasyo sa bisyo. Dahil sa ako nga bisyo ra kaguol ba. Bitaw mag-focus sa Facebook magawa gid tani. Pasa mo ta dani. Tang ato lang lingaw-lingaw wala ko ng mga. Diyan init pa dayon taon. Init yun. Init yun. Tama na. Pagtong tani. Ay, mga bagong inita. Oh. Bagong inita. Mga oh. Nah. Grabe.